Naobserbahan gyud ang pagminos karon sa tubig sa mga waterfalls nga nimutang sa laing kalungsuran diri sa lalawigan sa Sugbo. Apan na mga lokal og galangyaw nga mga turista miawhag gihapon sa pagbisita sa mga waterfalls. Si Chona Carion sa report. Tungod sa nasinating El Nino na matikdan nga ni minus ang bulog sa tubig sa mga waterfalls, ubusay sa naglain-laing dapit sa lalawigan. Hinuon walay nadawat nga taho ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga dunay mga busay nga nahubsad og tubig. Padayon usab kining gidagsa sa mga turista. Padayon hinuong giawhag ang mga turista sa pagbisita sa mga waterfalls sa probinsya, ilabi na nga grabing nasinating init mugna sa El Nino. I would advise ngadto sa mga waterfalls, makarelax ka ang imong stress diri sa syudad, and that will also add income sa atong mga igsoon. Giawhag usab ang mga mulupyo libot sa mga falls ug sapa nga dili magpasagad og labay sa ilang hugaw o basura. Giawhag usab ang kabarangayan o kalungsuran sa paghimo og mga water impounding nunot ning nasinating El Nino. Ubay-ubay pod labi na dinhi sa mga upland areas, wala gyud tubig, wala gyud no. Muna nga karon dili lang ta kutob sa surface water kung gikinahanglan nga mag-extract ta. Mo na akong suggestions no. Usa na sa akong mga suggestion pag-extract, pero ato lang i-maximize ang mga spring water. Chona Carion, Balitang Bisdak.